Hi! We're going to a trip. Where's my baby? Hala, ni gawas! Hoy, sis. Hoy na. Ano mo padulong? Excuse me. Mag good boy and good girl dadto. Sol ha? Soli! Kaya naman si Butter. Sigungos. Namang gikuha sa Tita Joy. Ginoo ka! Ay! Sit. Ayan yun. Kuya ba? Maya! Dali! Ay, Chokyo! Chokyo! Dali! Mag-behave ha! Daddo ha! Good boy and good girl na. Good boy, good girl na. Okay, let's go now. Sol. Bye-bye! Bye-bye! Hey, Ate Joy! Kaon na. Makalawag na gid si Ate Joy, guys, after Pila ka years? 7 after years. pila ka years nga na siya sa Thailand karon bagid siya maka-stamp og lain country except Philippines. Hindi, nakastamp siya Malaysia. Ayo Malaysia di ay pero wala gid siya dito yun. Lagi Ay siya nalagi tayo. nag-stamp one time, tapos gimasa ka na din siya. Kaon. Nagdala na siya punto. Kaon guys, nagbalon gid mi guys. Kaon ka te? Kaon. Country kay dagan kisla kahoy. 30% sa tibok nila. Hi, we're now in. Kasulod na mi guys. At last, it's already 3:05. Finally. Nakasulod na gyud. Magbakasyon na gyud si Ate Joy. So, ang kuha na mo karon guys, vacation without money. Wala bisag dala piso. Nara SCB Exchange. Gusto mo pa example, exchange sa kamadaan. Pero ako para ko sa kuwan. Pwede mo sa transfer 0.9. Okay, wala pa mi kwarta guys nga pang dalon sa Vietnam. So, kinahanglan may magpa-exchange. Ang ginani is 150,000, 160,000 Vietnamese dong ang ilang. Kung mga 200 baht, Japon ang ilang pamundan eh. Ang problema lang ilang. So, gawin na mi guys kung mag-withdraw ra ba mi sa Vietnam o kwarta or dire mi magpa-exchange. Mo niya mong milyonarya na amiga. Kaniyo. Kaya mo pobre na hindi. Pobre na ba na? 1,000 pila ka. Wala, laglaag pa way mga kwarta. Ay dagang kwarta, di masulod. Tayo dagang kwarta pero di mo withdraw. Di masulod sa bag dagang milyon. Oh, milyon na kaayo.
Kinakalawan yun. A few moments later. Time ko na enjoy sa flight. Nga naman. Walay ka turbulence. Kaya nga naman. Nasa Tijoy. Ang lucky charm. Walay ka turbulence ko. Nakagamay pero grabe. Si Ate Joy Asaman. Layo kayo. Iba na to sa Tijoy's Japan. Iba na to sa Tijoy's Japan. Walay turbulence. Guys, first time na siya naitabi sa tibok na akong kinabuhi. Nice can view sa gawas. Walay ka turbulence. Enjoyable hindi ba sa airplane? So, ilang kayo years na sa Karon pagod ko wala natulog. Saan ba ito wala ito? Plano na bagay ako dito, makawon din. Kung matulog ka, kaya gusto mo ka matulog. Wala di ko nagkakaroon ng predictable ba sa flight. Pag sa kaya, Char. Where? Dito na lang ta mag-withdraw. Ha? Aman. Hi. Yes. Ha? Oh, yan o, yan o. Yes. 71 baht ra ang 100. Ha? 71 baht ra ang kaltas. So 200 baht. Bendes doon pa dati sa Inglaterra. Kuyawan na. Welcome to Danang. Welcome to Danang. So, tsada kayo mandiya ka na. Di mong name. Unsa na nga airport? But unsa na siya? Kita ka sabot. Data roaming ang apan. Nanay. Sige na. Guba naman yung mga 27 plus 45. Okay, let's go na. 4,001. Sa front kahan? Okay. Abi na ang camera. Karan na, yatag lang ako dito. Welcome to Sakay na dira. Da social. Welcome to Mariwit. Mas dako dan ito. Pero bongga ilang parking area. ATM man mo siya. A few moments later. Tapos na mo. Ha? Wala pa man good ko internet. Gagmay mga kaninang live. Uy, mura mag-go. Ngit-ngit. Ngit-ngit kailang Video eh. baho og daan. Daan yun siya, pero at least na free breakfast mo naman na 12 doon sa city. Sumpakon ko siya di pre-breakfast. Yung gimuga na Change na ba ang hotel? Tsaka masyado na ba ito itong isang hotel? Wala na ito free breakfast. Ano na ni? 3. Uy! 3 day. Oh, 5 na naman. Sure, mag-ihan ni uy. Sorry. Mataka lang kanina nag Si Baho karaan eh. Mga nagkikaraan. Kaigoy siya sa ato. Ikaw mo doon, Ate Joy, diyan. Dahil ito, wato. Uy, kita na lang siguro buang man ka, uy. Baho lang gid siya ba? Pero okay no. Okay na siya, tiba. Okay ra. Sure ba? Sure, teacher ba? At least na ay mga kabinet, oh. Ito ah. Pero mas ang alam na hotel sa mga kasabang na ito. Para mag kuan. Not bad. Okay na siya. Abang na ito mga hotel. Pero na lang siya baho gamay nga murag daan. Daan siya Baho. Op. Agop-op. Pero, sige na lang. Uy, ay na, magreklamo. Sa aircon.
Ay na mo reklamo. Paabre Okay. lang para mo ka ng baho. Di ta ka-afford atong tag 5,000. So, hi guys. This is our room. Barato ra ni siya. Pila gan inihan? Pila ni 200 lang din. Dili ni siya. Uy, tag kuanto ani Pila ta. 400. Pero Four- 9. 400 pero that's good 990 tag 995 man ta each. So kuha na. 4 nights tag 250. Okay ro, 250. Oh, 250 niya. Pero medyo bao siya agup-o pero Laban na. kanang na siya queen bed tapos isa ka bed na ka Ate Joy niya. Parang old lang para pangkatulgan na dili man mi mo ani diri para matulog. Para mo Ate Joy 1,000. Imong kuha Ate Joy. Kwartahan kay guard. Be, million na kwartahan. Ate Joy. Wala gid day nani Yung nga baon, Ate memory Joy. sa Korea. Imong baon Ate Joy. 1,600,000. Grabe na baon ka na. Tag 1,600,000 ta. Kay Ate Joy nahan. Okay. Balon mamang. Kung sakto kay papel gyud kay tag 200 ug tag 500 igo gyud atong kuan 16. Sakto pa itong gi-compute na to si Joy kay ang 25 ay atong gi-compute 1,700. Million. Dumay kay lang kwarta gyud. Ang 500 og 20 mo ang ilang gabinuangan kani? Ay dili dato 500 og 50 man siguro. Mm. Mga on ay mga panalan o. Nagan mini mart. Una tanan lagi. Ako inom do, may kabalaka. Dito taon, tara. Para o, street market. Night market. Oh. Mhm. Aha. Ito, Ate Joy man, Ate Gina. Wala mong nasa ko ano. Hi guys. Wa man may nakita oy. Nakita man gud mo oy. Gusto mo zoom kayo? Di walay durian dito sa Juande. Pag sabi sa buwin. Entry mo di. Massage lang sa. Oh. Dili siguro. Di okay ra oy, parang ang massage daw. Ah. Sabi mo na to na kay. Na. Ay pag okay. Ginaw na shock ko. Masak ko kasi dili ko. I-video ng mga ina. Oh, ay okay. Pabayaran ta na usahay. So pasimple lang na ako pagkuan kay nayuba na magpabayad Di ay. sa scam mga sa cam nila sa cam. No, thank you. Han, asa man tahan? Hi, I'm in Danan. With Ate Joy. Enjoy. Nagdagandagan naman. Sliced bread. Palaman. Ano? Dito sa mga ina. Doon na rin mga inana mo palit ko kapig yun. Palit sa kape. Ano na palit? Pwede yan dili. Pasalubong center. 2 million to? Mahal ay. Kano na tayo palit? Balik na lang ta. Mangita lang ta. Kape. Ay, sa mini-mart na palit. Kami ni Mark lang tayo palit kape. Wala. Basin din ito ang inyong masimutan ka din na sa airplane. Basin ka na ng mga baho. Dapat Nice maglakaw-lakaw sa'yo. Kay wala kay tao ba? Okay na, sa'yo daw kayo kakantag. Hindi ka uto na kayo. Daw, di na kita. Sakto. Sa Banana Hills. Onya kay masakay man ta magulat man ta sa driver. Di na. Kaya oras man tayo maglat Di live man na ta gani? maguna. Sa oras man. Asot to, di ba? Marag. Dapat. Abi na ko gingon siya basta. Bigyan ko ang pau. Ang pau diya, ang pau. Chupaw. So pau. Ang gutom na kayo. Kung Let's king lights ti oh. Chupaw. Nangita may panihapon guys. Ay, gani, kinairo na itong.
Di lagi ta magkuan lagi. Sige ko. Dili ta mag kuan ka but I-convert lang para makabalat akong pila kung mahal. almost 200. Atong din. Pang 135,000 each. So mga 600 baht atong din. Baht na 200 din. Okay ra. Kay kuan naman pud na Shopee na drink. Gutom na mga people. Ito na. No? Chicken. Fried rice na lang kulang. Fried rice. Thank you. Thank you. Thank you. Si Ate Joy, bagay mo babay ra permit. Ulo na. A few moments later. Busog, oy. Ang naong sa busog, be. Bye-bye na muna. Sige na lang di siya babay. 131. Sakto ra supli na sobraan sila supli. Pero since kuan man ta. Butan man ta. Gani atong hotel? Kana. May kuan ta. Dire? Oy. Oh my gosh. Mura siya sana ka ng butane. Ang cute kayo. Na sila yung Maxim. Oh, Korean. Korean. Red Horse. 30,000 Red lang. Horse. Okay, balik na mi sa mong hotel. So, tanawa mong pantry. Hanggang Vietnam na ganyan. Oh, nami bread, kape, Vietnam coffee. Oh, napay durian candy. Napay boys. Ito manite. Taro rice cake. Oh, mga giba. V, cow, moon. Pringles. Ya, tubig. Oh, sarog, magutom pa mi. Di ba, Tijoy? Bye na, good night na. Night. Huwag na gani. Tawag dia. Disakto ra ka. Inanang kasaktuhan, murarag na sa gawas. Di na ako magapon. Good night.